Mura ko sa naa sa ospital nga wala na register, palihog lang. Hello mga baday, welcome back to my channel. So karon, no, nanasad tayo mga galaw ron mga baday, palihog lang. Kay ang inyong mega nga burikat magpa-color sa akong buhok bayot, palihog lang. So, no, magpa-color ko sa akong buhok. Ang mo-color sa akong buhok kay usa sa mga best makeup artist sa Oslo. So, kabalo na mo kinsa, di ba? So, ipakita na ko niya kung kinsa siya. And then, mauna no, kanang gina-dream dyan na ako nang mapakolor kong buhok kanang gray, ana ash gray, unsa pa ng mga ubanan ng mga yawa. Mauna, excited kay ko. And then, mapakolor ko, mapakuy ko yung ulo, uwi, palihog lang. So, ayan. I-update na ito mga baday o kuyugi ko, bye. Update mga bayot, wala si Bunel kay Gabante o bata. Kung kuyugon ron, kay si Michelle, yawa ni Payong. Hey, nakasakay namin sa tricycle, palihog lang. Kuyog na ako si Michelle, palihog, hi maday. Hi guys. Mga baday, palihog lang. So nakatulog na ta sa Caceres o Silog, Cebu. O karon gala ko, may dili sa simbahan. Palihog lang dito sa simbahan. Mga baday, palihog lang jud. Kagubaon akong picture dun sa hangin. Pero, palihog lang. Unsa ka gwapa si Nonnie Yrauda ang gisayangan nimo. Ay! Ay, nabayag ana, palihog. Naadjud ba yun? So kana mga bayot, sulod nami. Unya update mo kung maabot nami sa balay. Ay mga baday naabot nami. So ang Drew na si Drew paabot palihog lang. Ipaki-view si Drew. Hi! Nag-vlog ba ko? Nag-vlog o ka? Say hi. 君の虜になってしまえばきっと Look, sabihan mo kuyog. Wala si Bunyi kanina, gibantay bata. Ama. Nag-raincoat na siya, Nag-raincoat, guys. diba? Yun na. Sa kansyalan. Ay, pabinuang mga show. Awa, tanawa kong gisulog na ka ng palihog. So, tanawa mga baday, ang gibasulog sa ako kay raincoat, palihog. Pero laban lang. So now bleaching first. So we'll bleach your hair kaduha to achieve the color which is ash gray. I just woke up actually because I have attended Miss Ligallo. So I woke up by 3. Kanang gwapa ko ba? Hindi mo pa Ah, tayo ka si Drew, oy. Diba? Awa. Di ba kayo, hindi mo pa naman i-rate. So we're using raincoat. Actually, we don't have a, what they call this one, hair salo-salo. So we're thinking for another option. Oh, yes. We found this one. So I think it suits for her agenda. So, halo mga baday, tura na. Nagawas na ang bleach na ito, no, nang gawas na. Pero in fairness, kahapos-hapdo siya gamay, pero laban ng yun. Kung update mo mga baday, kung maunsa na i-wash na siya, na ba siya. No, kay palihog ko lang hapdos sa jud siya. Mura bitaw ka na. Iray! Pero go, update mo mga baday, babay. Okay! Cancer. Mura ko sa naa sa ospital nga wala na register, palihog lang. O da. O. Gusto mo mga bayot, palihog lang. Palihog lang. Uy, hapdo siya in fairness, hapdo siya in fairness. Tara!
shampoo. Palihog lang, barato ra. Naan ni shampoo dala, ma'am. Palihog na DM din kang Drew Michael Angelo VENTIC. Naagra, insert here. Makita na insert here. Okay. Na kanay ang Facebook ni Drew ha. Palihog lang. So ganang mga manguyab sa kuban. 3 na dito siya. So arat na mga baday, nakita na ang pagka-bleach, pero kadumaon pa ni pag-bleach palihog lang, kalma lang dito mga taler dira. So karon kay i-blower ni Drew ang atong buhok. Kay sobraan na siya kabasa. Makaingon siya kag wet as pussy. Ay, alay ka, yara, insert lang kapag kita. Saman. Lang. Na ako'y maldita nga ang mega. Murag iyang ibto na kung dala na ulo ang ibo. Ibto niya akong mga buhok palihog lang. Say hi! Hi. Hi, everything. Okay mga day, sa color na taniya. Sa color na ba, Dro? Sa color na ta mga baday, palihog lang. No? Kung gihulat, gyud. Excited kayo kung makita. Urat na, sugda na. So, di na siya ka ng hapdos, yun, ma'am. Hindi namin hapos sa post. Okay. Uy, excited ako, uy. Pusipapin dyan sa babawag merkado. Kung sundalo nga na register, palihog lang. Yung palihog sa plastic, palihog lang. So karon day mga bayot ang among gigamit kay kaning click, ash, kani siya laban kay ani siya. No, kadua ni bleach ni na naanin na siya. So i-update na lang ta mo mga ni sukol siya ko mga bugas ay palihog lang. Pero i-update ta mo if mahuman if. So time check there, it's already 3:10. Dayon, iwaswaso ni 3:30. So, palihog lang. Hulaton ta mo. Magawas ang finish para palihog ang mga baday. Mga baday. Last na dyan siya nga, waswas palihog lang. Okay. Hello mga baday, so kana na ang final nga look. Palihog lang, laysura. Inya, unsa may maingon nimo day? Perfect. Balag batik kag naon ni Bapa kagamay. Bastos na siya. Charla. In fairness. Compare na to sa usa ka client before. Kini nag-goal ko ani nga client, kini kay mag perfect. Bye na, Ju. Palihog lang. Thank you. Ato na ko ba? Okay mga bari, so kanina no, kanina ang final look. Layo ba? Palihog ko comment down below. And then, baday, please subscribe to my YouTube channel para updated ka sa mga video na ako mga baday. Palihog lang gyud oy, pinaskuhan. Babay na sa channel, ay babay na sa video, ma'am. Bye everybody. Mwah, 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 mwah.